RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Elsa, ginaingon, doon naghihigayon nga ang asawa magpangita sa lawas ng nga kalipay. Kung nag-iyang bana, luya na sa kama. Dili kyud kalikayan nga ang asawa makasa sa iyang bana. Mo kining nahitabo son kinapuwi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Nakaluto na ko sa mong panihapon ni Tino. May intakon mo liho ko na niyang kana, uy. Sige naman lang nagtiko ko ang iya, uy. Kadaghan na dyan ko mabaho sa kong bana. Kaya iya luya nagitpermi. Tungod sa kahago siyang trabaho. Sama karon na nag-overtime na sa siya. Ay, luya na sa turong iya. Tai. Oh, hala. Mga palipak ay. May sakinan nga miabot. Ang ako narumbana si Dino. Magawas ako. Ablehan kong dakong pagtahan sa gate aron makasud ang iyang sakinan. Unsa? Mo na day. Unyo na taman hapon. Korto sa to no. Ha? Pinutukar kong gana da. Ay muslan ta ni mintas nang isupan ni. Ikaon mo ko ganihang udto-ug larang bakasi sa tabuhan gud. Ingi? Tinuogi day nga epektibo ning bakasi da. Mao ba? Alik ko nyo, Pi. Ikapon tanang pundiyuhan ni mo, Pi. Oh. See? Kabaga si mga tubangan dong. Klaro kay mituskig. Tanan na. Kwarto dayon. Tanan na dayon. Kalamig ka ni mong lollipop. Kikay. Aliabi, basig mo kalit yan ni Kapaw. Mamatay niya ning inatay. O pa na ko mapahibusli. Yakan ko ni Pi. Kini, paparo ka nig maayo. Kini, Okay.
Ano manig kamateng inatay? Paano manig matigo ko? Pasasan ko ni? Mao ba? Nakascore gyud mo ni Dino gabi, ha? O ma, may na lang. Nakakuha tawag ka usa. Oy, nganong usara man sad? Tagsara pa na mangisog ang sa imong bana, ha? Usara gyud taong karawon inyong nakuha, ha? Inyo unta tong gikadaghan para matingom. Kanang maluya gyud mo pa. Ay, hala nun. Saon pa taon pagkadaghan, uy. Nga hapit magani maabti taon sa kamatay niya, ha? Maubitong ipaspasan yun ako og untol-untol, uy. Aron mag-ausan dayon ko. Igor yun nga, nakagawas akong gana, ma. Tumba din iya. Tiko ko na. Paita, kuwang pasiguro tong linara nga bakasi nga iyang nakaon. Uy, pasigihan na siyang pakaon anang bakasinak. Unya, pakanasad na siya anang prutas nga pakwan kay hala grabe patuskig man pod ng pakwan. Ha? Ay. Bakasi og pakwan. Kasabot ka. Maubito ilang giingon, oy. Oh, kana pagpalit ana unya sige, pakanag maayo aron sa ingon matagbaw mong duha. Ha? Maunay palit ta. Sige, mulahos ko ron. Oy. Hala, si Gary Bayot man ro nagpaninggit sa gawas. Kabangato ninyong banang lani, oy! Oy, Nito karyang huba! ang bana kunos imong manghod nga hubakon ay. Ay, ma, ako nali ato, uy. Paita ning banang lani, uy. May sakit man ko ng TB yung bana, uy. Nahala ikaw nalay adto ay kay maglisod ko. Lakaw sakit sa kanya kong arthritis. Dong, sa man, dadon ka na mag-ospital, ha? Ay, dadon na lang na siya ospital, uy. Palitin na lang ko dito para asobi. Kanalay akong suyupon ang paaso. Sige na. Ay, lani. Sige, uy, lakaw na dayon. Palitin din na siya og para paaso. Kaya ako ni siyang bantayan. Alibi. Pakuskan ta ning electric fan, ha? Aron mahanginan ka. Uy, lakaw na dayon. Uy, palit na di dito. Kuan para paaso. Dali. Ay. Salamat taon kay miluwag nang akong ginawa. Uy, unsa man, Greg? Uy, wa pa gid ka maayo na imong TV, ha? Ambot niya akong TV eh. Sige mo nanta kong tumarog tambal. Mutukar mo na ini inuguman na mo og turjak ni Lani. Ikaw mangkod, sige man sa naggahi ang imo. Anak, gining doon na tayo sakit sa TV day. Sige lang gahi ning ato Na, karon no, gahi na sa do. Oh? Day, kwarto day na. Oh. Lamin naman sa iturjak da. Naunsa kita, Greg? Unsa man gusto kang mamatay ka, ha? Kay mo turjak manggit ka, bisag bawal na. Unsa man gusto kang mamatay, ha? Greg? Lamin na kay day, Lani, oy. Kwarto na da, day. Di pala kita Sige na, day. gusto nga mamatay ka, Greg. Ati Elsa, tabagira ko na si Greg, ti nga dili na siya mo turjak. Kay nay, na. Ingon siya, nikahay na sa kuno ng iya. Tampagiti, sige na, ti. Day, sige Uy, na. Greg, galiyok-liyok naman po na atubangan ni mo. Ay, mura man nagkaambat ton. Ako ba gigilo kang nagtanaw, na, Ti. Diyan na mo, Oy, Ate, asa naman ka, te? Dauroy, mauli ko. Ako ba gigil kang nagtanaw atubangan, Greg?
Sa Dino, mas may masakit siya tibida aron magsige sa siya torchak na ako. Kasayon maya taon, anak taong sakit. Nga TB ang tao. Dahil dali kay na magsakit og TB, day. Unsay ako buhaton hayots? Mamuaw siya, permi, day. Ha? Kana bang mabuntagan siya kanunay? Duag madyong, ha? Madyong, sugal, kana. Mas kargado ang mga tao. Adlaw-adlaw, mabuntagan mo nas madyongan. Sakit na nag-TB. Bisang dili lang ko siya madyong. Basta dili lang siya makatug kada gabi, ba? Ma-TB lagi na, day. Oh, isos, dali ra kay na. Basta di katug, TB din na. Ha? Oh, Di okay, ay. Ni gagod. Oh, Sige, ingin ako sa Dino nga magpuwaw ka nunay og dili matug kada gabi. sige yan. Aron masakit na nang inahak og TB. Aron pirmi nang mugahi ng iya, ha? Ingnon ako siya nga mo na iyang buhaton. Unsa? Gusto kang mamatay ko dahil sa? Kay gusto man ka magsakit kog TV, ha? Samantang ko, eh. Ay, nanamoy. TV man noon? Gusto lang ko masakit kag TB lagi. Aron pero na nang mugahing imo. Ano ba di, ay? Gusto kong makakaon permigahi. Maluoy ka dong, uy. Pakanasan ko gahi. Sige na dong. Unsa? Di na kamuli sa inyo? Ato naka-star silang mama? O ati, kay si Greg, sige lang gahi ang iya. Sige lang torchak. Uy. Ato ko ti, uy. Unsa akong buhaton ti. Unsa man, katu ato ti, uy. Tambagi to dito ti, gikapoy na ko ato niya. Hanahala, sige, uy. Atuon ako. Diha ka na. Kung gipulan ka nagkaon o gahi lani, ako'y mukha o gahi. Ako'y kaon ato. Saon man na ron. Ate Elsa, papaulian to sila ni Bi. Gahi ni kaning ako, ate. Mao ba? Lagi, Oh, kapuya niyo. kain ko na ba? Patanaw ako na ba? Di ara tiyo. Tanaw, gahi na kayo. Buko na lang ko niya kung puro og brief. Di ara tiyo. Oh, Gahi na kayo, ate. wow, katuskig, ana. Tuskig ka kayo. Bip, pagunita ragot ko, ani, Bip. Gahi, dahibik ka ni, Bip. Pinyuki ko, ani, kaayo. Sige, te, sige. Kana. Sige, te. Kana pa. Sige pa. May nahitabo gid namo ni Greg nga bana sa kong manghod. Wala nagkakaon gid taon ko og gahi. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Ilsa, dinining tulumanon. What's the style? Nakakaon o gahi style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.